Itong brief, sir, no? Itong brief, sir. Bukan ang style na ni Odira ni. Thriller pa lang yun mga kapatid. Kaya andito ka na sa aking YouTube channel, please click subscribe. At mabilis yung shoutout naman tayo dyan mga kapatid. Shoutout ko sila ni Gilbert Bao Lasso, Elmer Libasnon, Stephen Lirasan, Rochelle Licot Poblet, Armando Litsolama at Ramjon Sopera Dilauta, si Jan Olaguer Dotarot at si Aldwin C. At yun lang mga kapatid, diretso na tayo sa video. Let's go! 40 in my right car. Business change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my man. Hi, kapatid! Ayo. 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 Ah! Ah! Abi ko bag. Tony na sir. Rata na ko sir eh. Rata sunaw ni mo eh. Abi ko kinsa sir. Asa man ka padung sir? Ano si problema di ay? Wa sir. Okay na sir, okay na. Diyan mo order sir. Order. Sir kanang okay na ba ang motor isod sa alis yung gilid sa yung balay kay? Kuan ba basig kawaton ba? Yung gutaras gilid sir. Sige lang sir, isulod lang itong motor sir. Kay basig kawaton ba? Sulod lang sir. May problema na sir. Sige sir. Sige sir, salamat kayo sir ha. Ako isod ha. Alas gilid sa yung balay ha. Sige sir, salamat kayo sir ha. Kawaton eh. Ay, gutaras gilid sir. Okay, kawaton sir. Iyawa ko na yung motor sir. Kung saan nga model nga motor sir? Fiore na sir, Fiore. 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 Dara order mo sir. Niabot na dyan ang order nga brief na ako sir. Isang tuig na dyan ang umorder na. Gaya dyan niabot yung order sir. Itong brief sir no? Itong brief sir. 230 ka nang sir no? 230. Sir, 230 sir. 230. Sakto sir. Sakto ang kwarta sir. 230 sir. 230. Sige sir. Salamat kayo sir. Aray na ko sir. Sige sir. Sige sir, thank you. Thank you. Sige sir. Salamat kayo sir. Salamat kayo, salamat. Ay, salamat. Niabutan sa kagudira ka. Isang tuig pa, map. Paabot na nimo. Isang tuig, paabot. Niabutan sa kagudira ka. Karoon na nadyo brief na nindot kayo. Nindot kayo. Nindot kayo, nindot. Tulo ka po. 260. 230 nito, 230. Nailad sa bulok. Tuntuhan na, no? Ito, nilarga na mga dyan. 230. 32 sa magutong na hatag na niya. Nailad dyan ako. 230 yun, ta? 32 sa magutong na hatag niya. Ilad sa kayo. Ang brief ka, chanda ni kayong brief ko. Thank you. Ay, binuang man eh. Guslot. Ay, ginuok ko. Niyambang, matutuhan na eh. Kalusutag mata man eh. Yabag na. Kaning sabi?
Ay, mura na ni samot na ni, di pwede ni nga ni. Yabag ng tutuhan na ni. Na, loko. Pwede mo na yung nga ang ihang brief si Ronnie. Atay, nagkabiyad-bayad na naman sukog. Loko. May tanaw ito isa, be. Isa. Ay, yabag na. Diba? Tanaw ito isa, be. Wow! Wow! Ay, nyatay na! Isa mo, ano kadako noon? Abi ko ako rin ang gilat-ilat to ninja. Woo! Ginoo ko. Nani? Ako may na-scam din ni Day.